uban sa mga awit. At na kamay kaagi o kasi na diyan nga dili mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasat. Kapag iyasan o kaparutan nga hangtod karon, buhi pa nagsamok sa iyong panunduman. Kasi natiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suwata ka na akong mga pinangga, o ipadangat din sa atong tulunganon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinawad og pinangga namong ato diden. Hi, hello! Good afternoon o kumusta ka? Among mga pag-ampog pangaliw po nga ikaw permi anas kapiskay sa maayong pangluwas ati diden. Aron makapadayad ka sa pagpanginahan sa mga suwatampo nga imong madawat diha sa imong programa. Nangagit ako sa pag-share nining maong suwaswiran sa akong pagtuo nga makatabang usab nako kini. Og maghatag kinig pagtulunan sa mga naminaw karon nining imuang lanog na kaayong programa ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Ako din si Jenny Atideden, lumulupyo sa lungsod sa Manhuyod. Usahay makaingon ko nga ang kinabuhi pa swerte. Siguro wa pa maabot ang lalaki alang kanako. Kaya kung nga nga pipila ka mga lalaki nga akong karelasyon at ididin, dili man mulungtad og dugay ang among panag-uban. Nga most likely pasakitan o pasipad-an lang ko. May ka-live-in ako karon. Og mauni ang dako na akong problema diri. Kauban ni nako sa ako ang gitabahuan. Nasayod ko at din nga ang maong lalaki aduna sa kini ka live-in didto sa Mindanao. Pero ang iya usab kining punto at din nga wala na daw kuno sila maayong komunikasyon o relasyon, naputol na daw kuno ang ilang relasyon, ang iya lang ang mga bata niya sa maong babaye. Kaniadto nga dili dali-dali pa nga makapauli tungod sa COVID-19, huwag siya magunahuna og hangyo nako nga mauli sa ilahang lugar at ilidin. Pero karon nga pwede nang makauli, ganitua siya karon sa Mindanao. Misad siya kanako ti nga mubalik dayon daw kuno siya. Pero hapit naman kaabtag usa ka buwan at din, wa naman magparamdam ang akong ka-live-in. Dili daw kuno ko angay mabalaka suma pa niya kanitong diri pa siya nako. Di daw ko angay magsalos sa inahan siyang mga nakay. Sirado na kuno ang yang kasing-kasing sa maong babayi.
o ang iyaha lang ang iyahang mga anak sa mga babae at deden. Nagproblema ko kay niadtong nakalabay duhang semana, nagkontak ko niya. Sige ra og can't be reached. Pagkasunod adlaw muras gihapon at deden. Hangtod nga the following day nakakontak na ko niya. Ug matud pa niya wa daw kuno siya signal ug timing nga duha ka adlaw nga brown out sa ilaha. Hinungdan nga wala siya maka-charge. Daghang rason, daghang mga alibis, daghan siyang mga gipanghisgutan nga aron dili daw kuno ko malain at deden. Natural instinct man na sa usa ka babae nga mobati jud og kanang kaselos. Kana bang tuag didto ang inahan sa iyang mga anak. Nga nasayod na ta nga nagkaanak sila so nagoy gugma kaniadto. Ang dili na ko mapugnan nga masalos ko nga magkuna-kuna kong dautan nga basin giilad na usab ako sa akong ka-live-in at dininin. Basin lain na usab nga lalaki nga mibiktima kanako karon. Paita no kanang mayo unta og wala magkasinabot. Mayo unta pagikan niya wa siya musaad na ko nga mobalik dayon. Dili ko magkunahunag dautan at didin. Pero ngalan nga iyang ikauban ang inahan sa iyang mga anak. Dili pud siguro kung ninyo mabasulti nga dautan ang akong unahuna. Pinungdan nga wala ko'y nawalan ko gana karon na din. Dinagani ko kaayo ko ang katulog nga magkunahuna niya. Pangita. Kana bitawng live-in nga status wa jud hinungdan. Kay dili jud ka fight sa imong right tungod kay di mo kasado. So mao kini akong problema karon nga akong gi-share sa mga programa at didin. Unsa may amay na kung pagabuhaton? Magpaabot ba ka niya or ako lang linaw na akong unahuna and focus lang po sa akong trabaho karon. Di lang ko magunahunag dautan sa iyang mga lakaw. Bason po lang in town kung wa siya mangilad na ako. Anhir ako kutob at din og daghan kayong salamat kanimo sa imo ang paghatag ug pagtagad sa akong suwatampo karon. Kining tanan gikan ni Jenny sa lungsod sa Manhuyon.